Nakakuha na ni pare dito. Pare, pahinga ko kuam. Kikitam lang ako nagkaptabasak tuyan. Magkapailan. Gartigan. Damagan ka lang. Oh no! Kaparangay! Bo! Nagpungutan. Nang! Nakakakulag! Oh no! Yan, kuha mo, napay ito makagat ka pa iti ulag. Apay, dino tinakagat niya. Nakagat bilatag ko. Uri ka mo tayo, nagato nga pakagatang kita, pay latag mo. Uri ka nga rin ka, tawagak ni ko ha. Ni... Paring ako ha. Nga patong. Ganyan ti, agas na ti makagat ti ulag. Uri ka pita. Paring ano? Hello, pare balong. Hello. Oh. Dato ini kuan ya ni paring abaw. Nakagat ti ulag ba? Nakagat ti ulag. Oh no! Kasano nga atoy? Nya iti aramigag sige man ibagaman kanyak. No kasano ti pamayak to hindi ka mataramig ito yan. Dudua kami ito kami nagtaptabas iso na ba? Basta ti aramig man ay. Kwa. Di nakakagatan na ka kwa. Galungtam pa umuna ah. Galungtam nga umuna no nato di nakakagatan na. Tapos kwa. Dati ko edita dati nya nagadatan. Dati panggalot mo mga nakati panyon ano da panyom. Yay. Tapos ano may ka di gita ti ulag. Susupo mo. Oh no! Susupo man. Sige. Adi lagi may pagtanyam. Sige. Bye-bye. Sige. Jangan kunan nih, paring apa tong? Awan, matay ka kanaon. Bapak gawin daw. Kain lagi di susukur kalating mo, sige mang susukain. Tamo, mamatay!